Ang atong unang pagbasa naghisgot og duha ka espiritu. Ang espiritu sa Dios ug ang ato mismong espiritu. Lingi ay mong tupad ing na naa pa kay espiritu. Pangutan-a ba? Ano man mo manglingi uban? Kanang wa mo lingi, wa na nay espiritu. Naa man gini natong espiritu, pero kasagaran nato concern kay sa atong lawas. Ang ato ra gyung lawas kay mao may immediate dayon nga makita, immediate nga mobati, immediate nga mo hatag og signal sa atong mga panginahanglan. Ang kasagaran nato malimot nga naa di ay tay espiritu nga nanginahanglan sad. Nya kining maong espiritu mao kuno ni ang nasayod sa atong pagkatao. Sama sad nga ang espiritu sa Ginoo mao ra say nasayod unsay hunahuna sa Ginoo. Nya kon kita ang atong espiritu, ang panginahanglan sa atong espiritu atong mabati kanunay, pasabot maminaw tas atong espiritu. Ang espiritu sa Ginoo mosulti nganhi nato pinaagi niining maong espiritu nga niya kanato. Nya masabtan dayon nato ang gitawag og mga espirituhanong kamatuoran, spiritual truth. Kita karon kasagaran natong nahibaw-an og interested ra sad ta kana mga scientific truths. Oh. Mao bitaw ron nga naghimo na tag mga device nga bisag di makita makadetect og heartbeat ang atong mga device. Pareha na rong gigamit diha sa search sa mga pulis diha sa sana KOJC. Ang katapusan gid nilang claim nganong di sila mobiya tungod anang heartbeat nga ila pang ipangita nga identified na nila nga heartbeat kuno na sa ilang gipangita nga pastor tungod na sa atong device. Pero scientific na mao na usahay dili ta ka detect sa spiritual needs sa tao nga ang mga nag-worship sa Ginoo anang dapita sa ilang pag-ampos Ginoo, dili na sila kaampo og tarong kay nadisturbo na, di na sila ka pamalandong sa ilang mga usual nga prayer time kay nadisturbo na, dili na ta ka-feel kay di na man na scientific. Para nato murag dili man na need kanang pag-ampo. Kita mga Katoliko mura magalig dili nato need ang pagrosaryo. Muna daghan sa mga Katoliko di na karosaryo kay busy sa pagtrabaho, busy sa mga butang nga lawas nun. Computer, cellphone, pangwarta, work from home, ana. Hangtod kaadlawon, work from home, TikTok, TikTok, reel, reel, ana. Siging pang-upload anang mga anha sa TikTok, anha sa self, anha sa YouTube, anha sa Facebook, kay mangwarta gyud. Bisag unsa na lay ipangsulti, kay mangwarta gyud. Hangtod na lang noon nga hastang atong isulti, putlo na lang, dili na klarohon og tiwas kay taas ra man sad kaayo. Nya din ay hinuon masabtan, maakyos na noon tag dili mao. Mag-away na sad. Kay lawas nun, scientific. Lingay mong tupad. Ing na, kumusta man imong gitun-an ron, espirituhanon o lawas nun? Pangutana ba? Unsa may imo rong gikabisihan, kanang espirituhanon o lawas nun? Kinsa ninyo dinhi isip pamilya magrosaryo gyud kada adlaw? Taas ang kamot. Isip pamilya ha, dili individual. Mayo kay ubay-ubay pa. Kinsa ninyo dinhi isip pamilya magbasa gyud Bible unya mag Bible sharing? Taas ang kamot. Ana, paong na. Nya kanang naas Bible, mao man na siya ang mga espirituhanong kamatuoran. Nya di ta mobasa Nya magrosaryo tuod, kilaw-kilaw sa Santa Maria na ka sa Dios ang makapangisala karon sa among kamatayon. Amen. Ana. Wa natay masabtan kay wa ta maningkamot pagtugkad sa mga espirituhanong kamatuoran nga naa sa Bible, naa sa atong doktrina sa simbahan. Kay kani mangong atong doktrina sa simbahan gibase gyapon ni sa Bible ug sa enlightenment sa Holy Spirit. Mao nay gipanghingusgan sa atong mga great theologians and great saints, sama ni Saint Gregory the Great kanirong atong gisaulog karon, nila ni San Agustin, Saint Thomas Aquinas, nilang Saint Francis. Ilang gipuy-an o giestudyohan ang hunahuna sa Dios. Nya mao na nay mo guide nila sa ilang inadlaw-adlaw mga buhat. Kana bitang makasabot ta nga kana ding paghigugmas kaaway, importante diay na. Mao din ay gustos Ginoo nga love your enemies. Pila man kabuk ninyo ana nga ganahan jud kayong mahigugmag enemy? Taas ang kamot. Oh, tanawa. Ato ay usang isa. Tinuod basad ka. Kana bang wa ta kasabot nganong niingon man mao na niingon diri si San Pablo nga ang siya sa tingin, apan ang tao nga wala magbaton sa Espiritu dili makadawat sa gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Siya dili gayud makasabot niini ug binuang kini alang kaniya. Daghan kay moingon nato, tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, magpakulata lang ka, binuang man na. Pero mao man ay gisulti ni Kristo. Di kita kasabot kay ngano man wa lagi maintat sa espiritu, naa ra gyud lawas. Motuo ba mo na pwede ra gyud tag dili mukaon 40 ka adlaw o 40 ka gabi? Kay matod pa ni Jesus, ang tao dili mabuhi sa pan lamang kung dili sa mga pulong nga gikan sa baba sa Dios. Motuo mo ana, dili? Kusga. Nasuwayan na ninyo? Wa, ako wa sa nako masuway. Hadlok ta oy, moingon ta, patay ta ano oy. Pero daghang mga monghe, daghang mga santos nga nagbuhat ana hangtod karon. Di ra gid sila mamatay. Oh, nawa pang ilang sakit, nawa ang sakit sa tuhod, nawa ang kolesterol nga taas kaayo, nawa ang sugar nga taas kaayo, nawa ang panakit kuno sa ilang lawas. Diha gani ko na istorya, 84 years old na siya. 25 years old pa siya nga magsugod yun inig Ash Wednesday, din siya mukaon, tubig na iyang imnon hangtod gyud sa Easter Sunday. 25 years old pa siya, very active person. Pagka kuan, pagka 84 years old niya, nagkita mi, wa pa siya gi-maintain nga tambal. Pagkita namo ako, duhanay akong gi-maintain. 50 pa ko kapin. Why? Kang, ngano man, nakasabot kay siya unsay panginahanglan niya, lawas og espiritu. Kani karong na naggubat, pangutan na si President Putin, Zelensky, pangutan ang anong nagubat man mo? Unsa may inyong gi gi gubatan, para sa lawas o para sa espiritu? Eh, nganong naggubat man ang Hamas o ang Israel? Nganong gasigig away ang atong mga politicians dinhi sa atong nasod? Way hunong away. Kini karong wa pa gyud mahuman nga pagpangita anang siging arrest anang naang pastor nga wa na motunga og mayor nga wa na motunga. Binuangan ra ba sa scientific, nagkuyog ra dai kunong duha. Binuang ba nga scientific nga mga kuan mag ginaksanay pa nasa ba nga naanaon nila ba nako kasi aw gyud aning scientific nga mga truths kuno nga very deceiving. Nganong gibuhat man ginakaron, dako naman kay gasto ana, libuan man ka mga pulis gyud ang gigamit kay para pangitaon gyud na para na sa espirituhanong kaayuhan o lawas nun nga katumanan. Kay kung lawas nun lang nga katumanan, kini ra bang atong lawas lumalabay kaayo, very very fragile. Wa gi siguro gawali pa ko karon, karong hapon gihaya nako. Nya mao ni akong ipaglalaban kining lawasa. Oy. Hiling nga imong tupad. Ing na posible ba ya karong gabi ihayao na ka? Ing na. Ing na ba? Na posible na oy. Nya sige kag paningkamot karon para anang lawasa, para sa katumanan sa gusto anang maong lawas. Nya karong gabi ihayao na di ka. Hoy, kapuslanan. Pero ang atong espiritu, ang atong kalag, maunay mo atubang sa Ginoo. Og mao na ang Espiritu Santo gipadala ni Hesus nganhi nato aron mo pasabot nato unsay kahulugan sa giingon ni Kristo nga ang motuo kanako ug magtuman sa akong mga sugo dili na gyud mamatay, dili na mamatay. Mo nang dili kita mahadlok patyon. Mo na kini si Saint Gregory, atubango niya ang lain-laing mga kaaway sa simbahan atong panahona, mga kadto ba, mga pagans ba, mga barbarians, iyang atubangon, mahiusa ra gyud sila. Mo nang gitawag siya Saint Gregory the Great, kay ngano man hasta ang mga kaaway niya nakighiusa na niya, kay ngano man wa siya mo sentro sa lawas. Di siya magdag armas aron pakig-away, di siya magdag mga argumento nga para panglawas. Ang iyang gida, gugma, pagpaubos, kaluoy, pagpasaylo, pagpakigsabot-sabot. Wala gida niya mga spiritual truths ba, love, generosity, charity, understanding, wisdom, kanay mga spiritual truths man eh, no? Pero kanang pa-colors buhok, kiss-kiss kilay, paputis naong, ihap ana mga millions, mga billions, tukod ana mga balay nga para ra gyud imong kaugalingon, tagilma nakabuk balay sa lain-laing lugar kay gitawag og mga rest houses ana. Nya wa gani kapatukod og balay sa ilang mga silingan nga nangabuslot ng atop, wa nay bongbong, wa gani niya mapaayo. Pero ang iyang balay tagilma nakabuok, di pa gyud mo palit og slat ana. Sa may imong gibuhat ana para sa imong lawas, daghan ikag balay, daghan ikag sakyanan gipamalit, porting mga mahala para sa imong lawas. Isod ra ka anang lungon nga pila ray size ana, isod ra ka anang nitso nga pila ray size ana. Nya usahay pa gani o kasagaran na karon sunugon ra ka, isod ra ka anang urn nga usa na lang kahakop ang gidakon. Isod ra ka anang kolumbari, himo ra ba tag kolumbarium. Ana ra ka diha ending nga kanang gamay kaayo nga ingon ana kadako nga lugar, upat mo kabuok mag-occupy. Duha ra na kadangaw ang iyang giladmon or tulo kadangaw kwadrado, pero upat mo kabuok magpuyo. Kanang imong upat ka balay nga dako pa ning simbahan, wa na ginay kapuslanan. That is spiritual truths. Mao nang di kay tapatuyang. Mao na diri sa atong ebanghelyo, napapahawa ni Kristo ang yawa sa iyarang pulong, nganuman kay ang pulong ni Kristo minanduan sa Espiritu sa Amahan, ug ang Espiritu sa Amahan gahom og kinabuhi. Ang yawa dili makasustenir pag-atubang sa tao nga napuno sa Espiritu Santo. Mo na kanang exorcism, ang exorcism nga tinud-anay kanang ang imong kasing-kasing gipuy-an og Espiritu Santo, nga dili kay ka ambisyoso sa mga lawasnon og mga kalibutanong mga butang sama anang kwarta, dungog, gahom, honor, kanang sana pleasures. Dili na kay kana in touch, way yawa nga mopundos inyo imong kinabuhi. Hasta ka nang ingon imong na kay makit-an diya sa imong balay nga naay mga engkanto, mga agta, mga duwende, mga kalag kuno nga naglakaw-lakaw. Ambot tinuod ba na ako di sa kumtuan naglakaw-lakaw ang kalag. So paglakaw nga kalag naman na kanang wandering souls kuno, di na kumutuan na ay. Kanus aman mag-wandering souls nga matod pa ni San Pablo, buhi kun patay, iya man tas Ginoo. Mutugot kang Ginoo nga maglakaw-lakaw ta nga wa tay tumong aning kalibutana isip kalag nya ang Ginoo nahibawog hain ta unsay atong kahimtang. Sa atong pagtuong Katoliko niingon kita ang butanganan sa tawo nga mamatay either langit or impierno. Nya ang langit duha na ka lugar na ay preparatory final purging o kadto na sang sainthood. Mao nang langit ang atong napay cleansing sa mga sala nga wapa maserbisyuhi ang penance na as purgatorio. Purgatory is part of heaven. So heaven ra gyud og hell. Unsaon paglakaw-lakaw sa kalag ana? Panghadlok ra na siyawa. Ang anghel sa yawa nga gitawag nato mga angels of darkness, fallen angels nga nias kalibutan gasuroy-suroy na diha tupad nimo karon. Maonay mosulti nimo nga ang kalag ni kuan katong imong gilibak naas tupad nimo. Mao nang yawaa ang mosulti nimo, hadlokon ko, lo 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 lo, masakit gyud ka, masakit gyud ka. Hala ka na ra ba dihang dapita no kanang balay ninyo diha ra ba to gahikog si kuan naa pa dihang kalag ato ato mahilo na tan-awa inig higda nimo karong gabi pukawon ka atong kalaga. Pero ang kuan dito, ang yawa dito mo inipukaw nimo nya ikaw hadlok mo sa kay ka lo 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 amo to nga dayong yawa kita dayon ka. Pero in touch kay kas imong espiritu moingon ka unya og naa dinhi ang yawa naa man sad ang Ginoo di aman sa akong kasing-kasing. Tanaw na tog kinsay unang mawagtang, ikaw bang yawa ka o kanibang Ginoo nga akong gihuptan? Patyaning akong lawas, ihog kos bintana, kadaog man ka kanako. Pero kahibaw ko ang akong kalag giangko nas Ginoo. Ang yawa mulakaw ra na, maglingo-lingo na, maana nang yawa. Pisti animal, animal. Di man mahadlok. Mao na si Kristo di man mahadlok og yawa, layas ang yawa. Si San Vicente Ferrer di man mahadlok og yawa, ni layas ang yawa. Kabaoning mo ko ano eh? Ingnon ra man gani ani ang yawa, di ba kanang naas gosos katong babae nga iyang gibaligya iyang kalag nya ni pirma pa gid siya. Pagwali ni San Vicente Ferrer, niingon ang babae, hala, ang akong kalag, ako na bang gihatag sa yawa? Ingon San Vicente, bawion ta to siya. Tuwa man ko'y gipirmahan. Ah, ipauli ta to sa yawa. Yawa, tunga diha. Nitunga ko nung yawa. Sa man tong iyang gipirmahan. Siya di arang, siya iuli. Giuli, rasad ko no. Maya, maya, San Vicente, nganong nakahimo man siya na? Tungod kay ang iyang lawas, iyan ang tugyan sa Ginoo ug ang iyang gibuhat para sa kaayuhan sa kalag, dili nas kaayuhan lang sa lawas. Ug mao na na ang espirituhanong mga kamatuoran matud pa ni Kristo. Ayaw mo kahadlok sa mopatay sa inyong lawas apan way mahimo sa inyong kalag. Kahadloki gyud ang Ginoo, sunda gyud ang Ginoo. Ngano man kay duna siya'y gahom pagtambog sa imong lawas og kalag ngadtos impierno. Impierno. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Kaning tanang gisultis Ginoo bisag usahay atong ingnong binuang sama anang sagpaon ka, pasagpa lang, kung magpahulam ka, ayaw na lang paningil og bayad. Kung naay mukawat sa imong butang, ayaw nagbawia, pasayloa lang ang nakasala og kapituan kapito, murag mga binuang. Pero kining maong mga pamaagi, mao gid ni ang tinuod nga solusyon sa dagko kay natong problema karon sa kalibutan. Kung mosunod lang gid ani, pastilan, sulbad ang tanan, malinawon tang tanan, malipayon pagitang tanan, mahimo pagitang balaan kitang tanan.